Para din sa mga anak na walay respeto sa ilahang ginikanan. Timan-an ninyo, wala jumoy maayong ugma ana. Bisag unsaon pa nimo pagpaningkamot, kung aduna kay pagdumot o walay paghigugma sa imong mama o papa, dili jud mo maasinso anang kahimtanga. Permi na to timan-an, na kini ang atong kaugalingon, dili ta mabuo kung dili tungod sa atong ginikanan. Labi na sa atong inahan na maoy nagsabak sa siyam ka bulan o ila patang giampingan na mahimong himsog na pagkatao. Tapos karon dagko na tagbukog, atoa silang abusohon o dili respetohon. Lahi rabaya ang gaba sa ginikanan kay dili jud na magsaba. Bisan pagkasakit ang atong natagamtaman sa ilahang mga kamot, wala gihapon tay katungod na magpasakit sa ilaha. Deserve nila mahalon o respetohon gihapon bilang pagtahod nila o bilang utang kabubot o nato nila. O isa pa sad, o bisan unsa pa nakadakong kwarta ang ihatag nimo nila, dili gihapon mo makabayad sa kinabuhi na gihatag nila. Kaning tanan na maingon ako ninyo, na respetohon o mahalon ang inyong ginikanan. Ayaw ninyo hulata na wala na sila, tapos dira na ka magbasol o mangayong pasaylo sa mga maling na buhat nimo nila.